Puluhan sa mga balita sa Sayre 47. Katauhan gipahimangnuan sa laing dakong hugna sa usbaw sa produktong petrolyo. Kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi mohatag og 20% nga discount sa real property. Ikaupat nga hugna sa National Vaccination Day gipangandama na. Moabot sa 10 milyones pesos ang gibiling danyo sa managlahing sunog sa dakbayan sa Sugbo. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Donna Lavares Andikoy. Kini ang Sayre 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Department of Energy ni abiso na sa publiko nga mangandam sa laing dakong pagsaka sa presyo sa petrolyo karong simanaha. Si Rino Abad, ang Oil Industry Management Bureau Director, nagkanayon nga kini tungod usab sa pagsaka sa global price sa krudo. Matod ni Abad nga sa laging handa briefing ang kasagarang presyo sa krudo didto sa Dubai niadtong Enero mukabat sa 83.46 dolyares matag baril. Apan ni saka kini ngadto sa 92 niadtong Pebrero. Og karon niabot na og 116.19 niadtong Marso 3. Matod ni Abad nga sa 92 dolyares nga presyo ngadto sa Dubai niadtong Pebrero, anaan na sa 68 ngadto sa 70 pesos ang pump price dinhi sa Pilipinas. Dugang niini nga ang ilang gipanglantawan nga musaka gibase lang sa matag baril nga presyo didto sa Dubai. Diini saka na karon sa 116 dolyares. Hinuon matod niini nga dili pa siya makasulti kung pila ang pagsaka sa presyo sa petrolyo karong simanaha. Samtang taliwa sa pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo, ang Department of Energy Visayas Field Office ni pasalig nga paigo pa ang supply sa lana taliwa sab sa nahimong epekto sa kagubo tali sa Ukraine ug Russia. Apan aduna sila'y tambag sa mga motorista nunot sa nasinating sagunson nga pagsaka sa presyo sa lana. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro. Mipasalig ang Department of Energy Visayas Field Office nga doon na pa'y igong supply sa produkto sa lana dinhi sa Kabisayan. Ilabi na sab nga nakita mismo sa ahensya ang epekto sa nimong kagubo tali sa Russia ug Ukraine din apektado ang kalibutan noong merkado. Maong niresulta sa gilaumang pagsaka sa presyo sa lana gikan sa 3 pesos hangtod na sa 6 pesos matag litro. Gibutyag ni Attorney Ross Mark Gamalio, ang head sa DOE Visayas Field Office, nga dunay pipila ka brand sa petrolyo ang matud pa wala nagkuha og supply sa lana didto sa Russia. Apan gisiguro nila nga dili pay muslan sa mga kumpanya ang maong sitwasyon aron dili paboruton pa ang presyo. So hopefully walay mo take advantage ani mga oil industry players nato. The Department of Energy is on top of this. We're conducting our inspection regarding sa mga stations dito sa Visayas area. Sa kasampangan, pinasikat pa sa mga circular sa DOE ang gimintenar nga minimum requirement sa supply sa lana lukop nasod. Maong nitambag si Gamalio ngadto sa mga adunay sakyanan nga magdaginot una sa paggamit og gasolina og ubang lana. Giawhag niya ang ubang motorista nga kung mahimo mag-commute lang aron di daling makalas ang gasolina. Kung naamoy di importante nga lakaw, ayaw na lang mo gawas, no? So conserve the fuel, no? Kay para efficient use of fuel nato kay sa kunang gingon atong supply sa fuel imported din siya. So dependent din siya sa international market forces. Ian Navarro, CCTN News. Pipila ka mga tag-iya og sakyanan ingon man motorsiklo nagpa-full tank na
usa ka adlaw sa di pa ang laing pagsaka sa presyo sa petrolyo. Ang kasayuran ihatod ni Mereros Sagarino. Usa ka adlaw sa dili pa ang pagsaka na usab sa presyo sa petrolyo, nagpa full tank na ang pipila ka mga tag-iya og sakyanan og motorsiklo. Sigo ni Hanalyn Gadiale, supervisor sa Shell sa AC Cortez, Mandawi City, daghan na nga mga sakyanan og motorsiklo ang nagpa full tank. Daghan naray magpaputang kay mostly may mo sa dang customer nga wa man tay mahimo mao man din siya ang price, so bisag mo daghan ko na ilang sakyanan kung di sad kuno magpagasolina gusto bisag mahal nay increase gamay go gihapon sila nay dang full tank pero nasa private customer mostly kanang buy ano lang sila kanang buy pesos lang sila mo patuloy. Ang Shell ingon man pipila ka oil company sama sa Caltex Sea Oil ni pahibaw nga mopasaka sa presyo hangtod 5 pesos. Ang Shell sugod alas 6 sa buntag ugmang adlaw mopasaka sa matag litro sa gasolina og 3 pesos og 60 centavos, sa kerosene og 4 pesos og 10 centavos, samtang 5 pesos og 80 centavos alang sa diesel. Si Ernel Barda usa sa mga nagpa-full tank sa sakyanan sa ilang kumpanya. Matud niini nga sa iyang bahin nga adunay motorsiklo, dako gayud og epekto ang pagsaka sa presyo. Dako jud kayo kanang kuan. Diferensya. Dako diferensya. Oo, dako jud diferensya. So unsa man say magtiginot na lang. Daginot lang dani, magbayik-bayik lang ta siguro tani. Maka-apekto gis budget dai sir. Maka-apekto sa budget sir ginagawa. Si 20 na gud kapin. Apit na mo cinta. Dako jud kay kalayan. Ang pagsaka sa presyo giingong base usab sa pagsaka sa global price. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa laing balita, gipahibaw karon sa dakbayan sa Mandawi nga mohatag ang kagamhanan og 20% nga tax discount ngadto sa mga tag-iya og real property. Si Attorney Regal Oliva, ang Mandawi City Treasurer, niingon nga ilan ang napahibaw sa mga real property owners nga dili una mobayad sa ilang buhis tungod kay ang dakbayan nagtrabaho sa 20% nga diskwento alang sa real property tax sa mga edipisyo. Matud pa ni Oliva nga si Mayor Jonas Cortez ug ang sangguniang panlungsod ang nidesisyon nga maayong mohatag og 20% nga diskwento tungod kay daghang mga edipisyo sa Mandawi ang giguba sa Typhoon Odette. Samtang si Oliva nang hinaot nga mas daghan pang negosyo ang moabli dinha sa dakbayan tungod sa pagpaluag na sa restriction sa COVID-19. Matud ni Oliva nga naapektuhan ang ilang koleksyon sa pagsira sa pipila ka mga negosyo tungod sa pandemya. Gikan sa 14,000 ka mga negosyo nga natala niadtong 2019, si Oliva niingon nga anaa na lang sa 12,000 ka negosyo diha sa dakbayan ang ni-renew sa ilang business permit karong tuiga. Samtang sa dakbayan sa Mandawi gihapon, ang Mandawi Investment Promotions Action Center niabli na kagayanang udto sa Experience Mandawi Exhibit. Bukas kini sa publiko o mapahimuslan hangtod sa Marso 13. Ang kasayuran ihatod ni Mereros Sagarino. Giablihan kaganinang udto sa Mandawi Investment Promotions Tourism Action Center kun MIPTAC ang ilang Experience Mandawi exhibit sa J Center Mall. When we tap them, our objective is to promote Mandawi's businesses, its places, services, and products. So we're glad that they accepted our offer for this partnership. Labing -8 ka mga tatak Mandawi nga kumpanya ang gi-feature aron masinati sa katawhan. Ang Experience Mandawi exhibit nga usa ka selebrasyon og pagpakita sa kalampusan abli sud sa usa ka semana gikan Marso 7 hangtod Marso 13. Ang maong exhibit gi-inspire sa labing unang Experience Mandawi exhibit ni atong Disyembre tuig 2021 sa Mantawi International Drive Reclamation Area nga ni feature usab sa 22 ka mga Mandawi homegrown companies. Si Laura Evalca tag-iya sa SARSA nagkanayon nga dako og tabang ang pag-promote sa MIPTAC sa ilang proyekto. Gikan sa usa lang ka produkto, karon aduna na sila 5 ka mga nagkadaiyang klase sa SARSA. Niabot na usab sa 5 ang ilang empleyado. Tagamit ka ng avenue para ma-showcase ang products and then kanang ma-market gani siya ma-promote. So daw kay tabang kung kami lang murag kanang less gyud ang kuan ba ma-reach na mo nga mga tao, mga target market na mo. So sa tungod ni kaning bypass
MEPTAC nagtinguha sa mga tigpamuhunan, langyaw ug lokal nga turista ug potential development partners sa pagpili sa Mandawi pinaagi sa Experience Mandawi. Mary Rose Garino, CCTN News. Musunod, ikaapat nga hugna sa National Vaccination Day gipangandama na. Kana uguban pa sa atong pagbalik sa Saire 47. Balik sa ato mga balita, ikapat nga hugna sa National Vaccination Days gipangandama na sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. 30 ka mga vaccination site giandam. Ikapat usab nga hugna sa Vaccination Days na mahitabo karong Marso 10 hangtod sa Pitsa 12. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Moabot sa 30 ka vaccination sites ang giandam sa Cebu City Government alang sumabot nga pagpahigayon sa kaupat nga hugna sa National Vaccination Days nga may tabo sa Marso 10 hangtod sa 12. Matod ni Dr. Jeffrey Ibones, Officer in Charge sa Cebu City Health Department, nitong adlang Biyernes lang sila nasayod diin hinungdan nga ila dayon kining gipreparahan. Pinaagi sa pag-andam sa 30 ka vaccination sites diin apil na nini ang ilang pop-up vaccination. Sigun sab ni Dr. Ibones, gihangyo na sab nilang ilang mga partners sama sa mga tungaan ug mga tambalanan aron matabangan sila sa umaabot nga kalihukan ilabi na sa manpower. To send their interns, their doctors, no, o other mga supplies like the Rafis, Chongwa, Sibudok, Veles, Southwestern, CIT, uban pa, no, nga mga partners nato nagpatabang na sadta. Maabot nga 4th National Vaccination Days ang tanan ilahang iakomodar apan giklaro ni Dr. Ibones kagkatong mga bata nga 5 to 11 years old kun asang ilahang vaccination sites adto lang yun. Doon na sab sila gi-identify nga 5 ka pop-up vaccination site aron pwede magpabakuna dito ang 12 anyos hantod na sa 17 anyos nga mga bata. Matod pa ni Dr. Ibones nga ang target nila sumaabot nga 4th National Vaccination Days naa sa 12,000 ngadto sa 15,000 ug masaligo ng opisyal nga makuha nila kini sama sa nanglabay nga National Vaccination Days nga nakabot nilang ilahang target. Yes, no, ang 12,000 kaya ra gyud na nato, but dili lang ta mo kuan, no, pumahimo mas mulapas pa gyud ta, maningkamot lang gyud ta, magpatabang gyud ninyo, no. Hopefully makuha na to kay tinud lang, frankly speaking, dili na gyud daghan ang nagpabakuna, no, manang magpatabang mi sa atong mga amigo sa media o sa uban nato mga healthcare workers nga mo propagate, no, or mo sulti sa ilang mga nahibaw-an nga wala pa makabakuna nga duol mo, no, sa atong vaccination site para ma-booster mo, ma-first dose mo or ma-second dose mo. Kay nasa min hibaw-an nga naay mga naka-first dose, wala na sad siya maka-second dose kay brad di na sila ganahan nga nasa uban nga naka-first and second, labi na mga senior, di na sa sila ganahan magpa-booster kay para nila sakto na but ato gyud silang hangyoon. Desime Padilla, CCTN News. Samtang hingpit ng gigamit sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang vaccination site dinha sa Robinson Cybergate alang sa mga nag-edad og 5 ngadto sa 11 anyos. Ang pasilidad unang gigamit nga vaccination site alang sa mga nag-edad og 12 ngadto sa 17 anyos nga mga bata. Matud ni Dr. Jeffrey Ibones, ang officer in charge sa Cebu City Health Department, nga ila kining gi-convert tungod kay duol kini sa tambalanan. Dili rasab ang ngayang mabalaka ang nag-edad og 12 ngadto sa 17 anyos kay ablihan man sab nila ang NOAA og Robinson's Galleria ingon man ang SM City Cebu ug UC Banilad. Sa pagkakaron tulo na ang vaccination sites alang sa mga nag-edad og 5 ngadto sa 11 anyos nga mga bata. Apil na ini ang gym dinha sa Cebu City Sports Center ug ang Ayala Center Cebu. Niadtong Sabado nibalik na sa pagpamakuna ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa mga nag-edad og 5 ngadto sa 11 anyos human nakadawat og supply nga 4,000 ka doses sa COVID-19 vaccine. Samtang ang dakbayan sa Mandawi nibalik na sa pagpamakuna sa mga bata nga nag-edad og 5 ngadto sa 11 anyos dinha sa Park Mall Vaccination Site ug UCLM Campus New Building Site.
Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo mosugyot sa kagamanan sa Dakbayan nga mohatag og ultimatum sa mga imnanan nga wa mo limit sa ilang mga customers human nga ilang naabdan atol sa Uplan Bulabog niadtong Biyernes ug Sabado nga nagdasok ang mga tao diha sa may Mango Avenue nga daw wa ra mahadlok sa virus. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Niadtong Biyernes gabi ug Sabado midugok ang daghang mga tawo sa nakadayang imnanan bisan sa laom na nga kagabihon nga naabtan sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo ato silang Uplan Bulabog. Kini bisan pa man nga nalatid sa executive order ni Cebu City Mayor Michael Rama nga bisan gitugutan na ang inom sa mga imnanan o gagilibkas na ang curfew padayon gihapon ang paglimit sa kadaghanon sa mga customer nga ilhag dawaton. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga gimonitor sa Abiliana Police Station 2 aga mga imnanan nga nasakop sa ilang jurisdiksyon. O gila kining gipanglista kung kinsa kadto nga milapa sa kabanduan. Ang maong listahan ilang tukeo natol sa meeting sa Emergency Operations Center kun EOC. Sanglit igo naman lang sila nga mupatuman sa ordinansa sa syudad ug sila na ang mag-igo kung unsa man ang silot nga ipahamtang sa kagamanan sa syudad kanila. So depende sa ato ang EOC and the city government kung unsay ilahang gusto nga mahitabo karon. Because ang ato ang implementation is based on the ordinance or the directive from the mayor. Dugang ni Parilla nga gabikan sa nakadaghan na nga mga nanggawas ug mosulod sa mga imnanan panahon sa kagabihon, musugyot na lang ang kapulisan ngadto sa EOC nga hatagan og ultimatum ang mga establishmento nga modawat sa ilang customer bisan sa sobra na nga capacity niini. Ang matag establishmento gitugutan nga makadawat og 50% nga capacity sa sulod ug 70% sa gawas. Apan niadtong Sabado misobra na kay ang uban naghuot na nga daw wala na gikahadlukan nga virus. Just like what we have done, no? Ang ato mo rekomenda sa EOC to give warning or sa last warning. Dili na ta maghatag pa og daghan pa nga warning. So ultimatum, just like sa una nga muhatag og ultimatum ang EOC. So the next time nga mo violate sila, then recommended for disciplinary from the BPLO. It's either suspension ba sa ilang permits. So something inana ang ato ang recommendation. Pasigarbo hinuli Parilla nga bisan gilibkas na ang curfew sa syudad sa Sugbo apan wala paghihapon mosaka ang crime volume sa nanglabay nga mga semana. Rason niini mao ang presensya sa daghang mga pulis diha sa kadalanan panahon sa laom na nga kagabihon nga mobantay sa mga tao nga manggawas aron manuroy. So far no sa ato ang crime rate wala pa man untay pag-increase no. The same ra maghihapon because nag-adjust man sad ato ang deployment. So mo man sa ato ang gipangandaman nga pag-declare nga wala na tay curfew. So ang ato asang deployment instead of focusing sa mga establishment ato na sang gi-deploy sa mga identified nga crime prone areas. So there are adjustments made just to prevent the occurrence of crime. Una nang nabaraka ang kapulisan nga mosaka ang krimen kung libkaso na ang curfew apan gipangandaman kini sa CCPO pinagis pag-deploy sa daghang mga pulis aron nga ang mga kriminal madakpan tungod sa presensya sa mga pulis diha sa kadalanan. Arnold Bustamante, CCTV News. Hingpit nang nahimong balaod human gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpaubos sa sexual consent age gikan sa 12 anyos ngadto na sa 16 anyos. Katuyuan niini mao aron mahatagan og proteksyon ang mga bata batok sa mga pagpangabuso ug sexual abuse. Ubos sa Republic Act No. 116481 nga nag-amendar sa Anti-Rape Act of 1997 makonsiderar nga statutory rape kung ang anaa sa legal age makighilawas sa wa pa nag-edad og 16 anyos. Giklaro hinuon sa balaod nga way criminal liability ang pakighilawas sa 16 anyos kung ang partner niini mas maguwang og 3 ka tuig ug kini gikasabutan. Dili sab mapatuman ang maong exemption kung ang biktima wa pa nag-edad og 13 anyos. Ang Pilipinas ang ikaduha sa dunay labing ubos nga edad sa sexual consent sa kalibutan human sa nasud sa Nigeria nga 11 anyos. Sakop sa Hunta Provincial miduso og ordinansahon nga nagdili sa mga hotel ug mga resort nga mogamit og plastic. Butang nga gyoyonan usab kini sa mga hotel resort ng mga tag-iya sa maong inisyatiba. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro.
Naninguha si Board Member Christopher Dombari 4 sa 7th District nga malikayan pa ang pagguba sa kalikupan tungod sa grabing basura nga dala usab sa mga single-use plastics. Kini pinaagi sa gidusong ordinansa nga nagdili una sa mga hotels and resorts sa paghatag og toiletries nga nakabutang sa mga plastic containers ngadto sa mga bisita. Nakita ni Bari 4 nga gipadayon sa mga hotels ang paghatag og shampoo, conditioner ug sabon nga gigamitan og plastic containers sa higayong mosulod na ang bisita sa mga hotels o resorts. Matud nini nga masayang kini kadugayan gumikan kay gawas nga dili kini gamiton diha dayon mabutang pa kini sa basurahan. Apan adunay alternatibong paagi alang sa mga bukal. Encourage sa mga hotels, resorts, mga similar establishments na mo provide na lang silang mga dagko or katong mga pump na na mga containers katong mga dagko. Gitusog pa sa Junta Provincial among ordinansahon ug naa pa kini sa second reading. Matud usab ni Bari 4 nga giuyunan sa Department of Tourism o grupo sa mga hotels and resorts owners ang maong inisyatiba. Mao nang hinaot kini nga maaprobahan among ordinansa alang sa mas malungtaron pa nga pagsalba sa kalikupan. Apan samtang gihimo pa ang maong ordinansa, adunay dugang pang awhag si Bari 4 ngadto sa mga bisita. Mas maigi gyud na magdana ng tag-ato ang kaugalingon. And if na ay mga i-provide na mga mini toiletries and gamiton na to. Kay usi kayo usahay. Di gamiton ka usa lang nga ilabay na. Ian Navarro, CCTN News. Dili lang ang pagresponde sa sunog ang misyon karon sa kabumbiruhan dinha sa Dakbayan sa Sugbo, apil na sab ang pagtabang sa mga kabus nga mga tawo nga naglisod sa kinabuhi. Gani pagpamatuod niini, usa ka pamilya dinha sa barangay Agsungot ang gitabangan sa kabumbiruhan pagpatukod og balik sa ilang panimay nga giguba sa bagyong Odette. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Ang Cebu City Fire Office gamit ang ilahang pundo nga alang unta sa ilang Christmas party nitong buwan sa Disyembre. Sa miaging tuig, mo'y gigamit nila aron tabangan ang usa ka pamilya sa barangay Agsungot nga makatukod og balik sa ilahang panimay human gigusbat sa bagyong Odette. Matud sa tigpamaaba sa Cebu City Fire Office, Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva, nitong December 23, 2021 unta ang ilahang Christmas party, apan wala nila kini magamit tungod sa pagkusukuso sa bagyong Odette nitong December 16. Nunot niini si SFO2 Villanueva miasoy nga nahuna-hunaan sa kabumbiruhan sa Cebu City Fire Office ingon man sa ilang City Director Chief Inspector Josephus Alburo nga gamiton ang pundo sa pagtabang sa naghinahanglan. Nauyuna nila nga magpili og usa ka beneficiary nga tabangan aron makatukod sa ilang panimay human naapektuhan sa bagyong Odette ug ang ilahang napilian na nagpuyo sa barangay Agsungot. Ang qualifications kailang gitanaw sa pagpanghitag beneficiary mao katong wala gyud kapasidad nga makapatukod og balik sa ilang panimay. Sa wala pa makapili og beneficiary ang napulo ka fire substation sa Cebu City Fire Office nga maong Parian, Pardo, Mabolo, Lahog, Cebu Business Park, Talamban, Labangon, Guadalupe, San Nicolas ug Pahina gipasubmit nga sa ilang tan-aw nga angayan nga tabangan sulod sa ilang area of responsibility. Gischedule on dato sa pagsuda 2022 but there's really no sense of merrymaking bitaw while other people are still suffering, wala pa kabangon unya. It's so insensitive of us to magudyaka mi, maglipay-lipay mi while others wa pagitay kurente, wa pa mga so nasabutan pinagi sa sugyot ni City Director nga why not come up with a project, a noble project. We dub it as Gasa sa Gugma. Nagpatukod mi ko sa kabalay pero among gikuan hataga instruction ang napo ka substation commanders to identify asang nga balay ang pinaka luoy kaayo niya. You consider also the trabaho of the kanang owner. So moto ang napili gyud after deliberation, after kanang siging gamiting ang kaning sa barangay Agsungot. Sayran nga nakasugod og tukod ang kabumbiruhan sabay sa ilang beneficiary sa unang semana sa buwan sa Pebrero ug nahuman nila sa katapusang bahin sa maong buwan. Giban-abana nga maabot sa dulan 100,000 pesos ang budget niini. Kagahapong adlaw Marso 6, 2021 gi-turnover sa Cebu City Fire Office ang maong bay ngadto sa beneficiary. Wala mi nakakaon, wala mi naka tagay ang uban sa amo ang pundo for the Christmas party.
pero nakahatag mi paglaom ug kalipay sa usa ka pamilya nga tibuok nilang kinabuhi di na nila makalimtan. Desmay Padilla, CCTV News. Musunod, moabot sa 10 milyones pesos ang gibiling danyo sa managlahing sunog sa dakbayan sa Sugbo. Kanauguman pa sa atong pagbalik sa Sayre 47. Balik sa ato mga balita, mga drug player nga madakpan sa kapulisan sa syudad sa Sugbo di na mutugan sa tinuod nga pangan sa ilang tinubdan sa illegal nga drugas nga naasod sa Cebu City Jail. Aron lisod kini, kung lisod sila sa pag-ilas niini. PNP ug man ang Bureau of Jail Management and Penology magtagbo aron i-isolate kung ma-isolate og mabawian sa kahimanan sa komunikasyon ang mga piniriso nga nailambigit sa illegal nga drugas. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nadakpan sa kapulisan sa syudad sa Sugbo ang gilang nga high-value individual regional level nga nakuhaan og kapin sa 1 milyon ka pesos atol sa bypass operation sa Pardo Police Station alas 5 gahapon sa hapon. Ang nadakpan gilang nga si Randy Cruda Arandoque, 35 anyos dito sa Villa Zacati, Barangay Basak, Pardo, sa Dakpen Sugbo nga taga-poblasyon Pardo. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga si Arandoque mao'y sinaligan sa usa ka alias upao nga naa karon sa sulod sa Cebu City Jail sa iyang supply sa illegal nga drugas. Nabantayan sa kapulisan nga sa nanglabay nga mga dakop sa illegal nga drugas, moangkon sila nga ang ilang nga kontak naa sa sulod sa bilangguan. Apan dili kini mohatag sa tinuod nga ngalan, nga mo'y nakahatag karon og kalisod sa kapulisan. So usa ni sa ato ang challenge nga close coordination gidato ni sa City Jail because every time do natay mga information natin madakpan nga ang ilang gihatag nga name do naman sa sila sanction dito sa sud sa BGMP, no? So as of now ilahan na sang gi-device mga certain nickname na lang sad ang ihatag nila bisan pag unsaon nimo og investigate. So ang name ragid nga ilahang hibaw-an mo ragid ihatag. So atong observation is not already the real name ang ilang ihatag. Sa nanglabay nga mga buwan, kompleto pa sa pangalan ang itug-an sa mga madakpan nga drug player sa gawas nga mahinungdan nga dali ra nila may pahibaw ang BGMP ug ma-isolate dayon ang mga drug personality aron mamonitor ang lihok dinhi sa sulod. Tungod niini makigalayon ng CCPO sa Cebu City Jail aron masolusyonan nila ang padayon nga pag-supply sa mga bidalanggo sa illegal nga drugas sa gawas uban sa Department of Interior and Local Government sa Dakbayan sa Sugbo. So we have a quarterly coordination meeting under sa DILG together with BGMP and Fire. So for this first quarter wala pa na to masit ang atuang meeting, but probably mga end this month we will have a quarterly meeting under the DILG headed sa atuang City Director. Ang BGMP naghimo na kaniadto og mga nakang aron lang nga masumpo ang parayon nga negosyo sa illegal nga druga sa mga persons deprived of liberty. Apan hangtod karon parayon kini nga problema sanglit ta makalusot man gihapon aga komunikasyon sa gawas. Gani ang kadagkuan sa BGMP mihimo nag internal cleansing tungod sa pagtuo nga aduna sila mga personnel nga mopalusot sa mga cellular phones bugti sa dakong bayad kanila. They have also their own internal cleansing kay based on their investigations na say uban nga mga personnel inside their personnel kay wala may laing makaduol sud sa BGMP, no? Ang ilahang inspection sa ilahang mga dalaw stricto man gid kayo. Even SIM card gani nga madakpan dili na pwede. So na sila pagduda nga basin og naasad sa ilahang mga personnel. So that's why nga nasad sila ilahang own nga internal cleansing sa BGMP just to check kung asa gid ang source sa mga gadgets nga dili man gid mahurot. Every time doon na yung mga greyhound, doon na mo gid gihapoy ma-confiscate. Giangko ni Parilla nga dako kini nilang hagit kung unsaon sa pagsumpo ang parayon nga operasyon sa mga drugista nga naa sa sulod sanglit kapin sa 50% sa mga nadakpan. Mutudlo man nga ang ilhaga amo naa sa sulod sa bilangguan. Arnold Bustamante, CCTV News. Mukabat sa kapin 10 milyones pesos ang danyos sa tulo ka managlahing sunog nga nahitabo
dinhi sa dakbayan sa Subo sa niaging weekend. Sa kinatibukan niabot sa 27 ka panimay ang naugdaw sa tulo ka managlahing sunog. Upat sa Dan Plaridel sa Barangay Ermita niadtong Sabado sa hapon, 15 sa sitio Inahan sa kanunayng Panabang sa Barangay San Antonio ug 8 sa Salinas Drive Extension Barangay Lahog nga nahitabo gahapon. Usa sab ang naangol sa sunog sa Barangay Ermita. Giila ang naangol nga si Marlester Edulantes, 22 anyos, nakaangkon siya og second-degree burn. Padayon pang gitino sa kabomberohan ang hinungdan sa tulo ka mga managlahing sunog. Samtang unang simana pa lang sa buwan sa Marso, unom na kasunog ang natala dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug niabot na sa 14 ka milyon ka pesos ang danyos niini kini base sa datos sa Cebu City Fire Office. Naalarma ang kabomberohan niini ilabi pa nga aduna pay pipila ka simana una matapos ang buwan sa Marso nga mao ang Fire Prevention Month. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Sa unang simana palang gani sa buwan sa Marso, unom nakasunog ang natala sa Cebu City kini base sa datos nga gipagawa sa Cebu City Fire Office. Niadtong Marso 1 duha ka sunog ang nahitabo didto kini niigo sa Barangay Capitol Site ug Sunrise Village sa Barangay Poblacion Pardo. Pagka Marso 5, lain duha ka sunog na sab-ang nahitabo sa Barangay Mabolog Ermita ug pag Marso 6, duha gyapon ka sunog ang nitumaw sa Barangay Lahog ug Barangay San Antonio. Ang unom pulos residential. Base sa record sa Cebu City Fire Office, moabot na sa 14 milyon ang danyos sa maong unom kasunog nga nahitabo sa unang simana sa buwan sa Marso. As to the cause pa na sub-sub pa ato ang mga investigators sa pag-determine o unsa gi hinungdan sa maong mga sunog, but initially murag diha ta sa kuan electrical dapita nga angle ni tan-aw kay kuan posible nga daghan pa kanato nga na kuan bitaw nga wala nakapaayom-ayom sa mga electrical wirings sukad ta na igo sa bagyong Odette unya na restore na atong power unya nara watakibaw nga napadedaghan nga mga laksi nga mga wires diha nya karon instead of having a kanang grabe ka init unta bali na may no nagsimtag uwan ani so posible na basa na ka-short na pero kuan pa kanang under investigation pa ang tanan mga unom kasunog nga atong tubag karong buwan sa Marso. Gihulagway ni SFO2 Villanueva nga alarming kini ilabi na doon na pay pila ka simana nga pabuton una mahuman ang buwan sa Marso. Ug kun itandi sa miaging tuig nila nga datos sa tibok buwan sa Marso ang Cebu City nakatala og 18 ka sunog ug naalang sa 7.4 million pesos ang danyos. Actually, ug atong tan-awon ang data from 2019 up until last year. Sa 2019 we have around 70 fire incidents for the month of March. 70. Okay. Unya ang damage ato is 1.8 million. Ang sa 2020 we have 23 1.4 million ra ang damage. Nga mo to last year we have 18 7.4 million. So for that's for the entire month of March. Okay. Karon doon na tayo unom pero 14 million na ato damage. Si Villanueva miasoy nga subsub gihapon ang kampanya sa kabomberuhan aron awhagon ang publiko nga magpakabana og magbinantayon kanunay aron malikayan ang sunog. Gimugatan sab nini nga ang fire prevention dili lang buhaton kada buwan sa Marso apan kinahanglan kinitiman-an kanunay aron malikayan ang dili maayong panghitabo. Decime Padilla, CCTV News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Waiting is never an easy thing to do. Way tao nga gusto magpaabot. Kay tinguha man kayo dato nga maangkon dayon ang unsa atong gitinguha. Kani sa atong panahon karon nada nata sa mga instant coffee, instant noodle, ug nalimot lang kita nga ang pagpaabot may tabo kayo. Tungod sa maong tinguha, dili na gani kita magpaabot kung unsay kabubuton sa Ginoo. Mahimo kita nga butang nga atong
Saligan mo ang atong kaugalingon. Sa Salmo 27:14 nagingon, salig sa Ginoo, tuo ug ayaw kabalaka, salig lamang sa Ginoo. Kung kini atong buhaton, kung musalig kita sa Ginoo, o magpaabot kasi ang mulihok niya ng sitwasyon nga itong giatubang, sigurado kita na way sikya. Ang pagpaabot mong labing dakong hagit sa itong pagtuo, ayaw pagpanuko sa pagdawat sa mong hagit. Kaya ang Ginoo may giandam nga mayong butang alang kaning. Mga igsoon, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Daghang salamat. Shalom. Mo kato naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Donna Lavares Andikoy, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.